sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Padayon natong ipangaliha sa Ginoo pinaagis pangama sa atong patron Santiago Apostol o sa ato sang inahan Birhen sa Pilar ang kalinaw kahusay sa kalibutan na kanunay unta magsunod ang katawhan sa kamatuoran dili sa mga bakak labi na gyud ang atong mga leaders. Ang ato sang mga nagsigig suporta sa atong mga fundraising labi na niining atong raffle tickets hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya labi na gyud ang kaayuhan sa ilang lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, madali unta namo ang pagkabot sa imong mahigugmaong kaluoy niining mga adlaw kanus-a nasayod kami nga imo kaming giluwas gikan sa kangitngit sa kasaypanan aron mas malig-on kami nga maghupot sa mga pagtulunan sa imong mga kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Felipe, lakaw ngadto sa habagatan didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana wala na gamita. Busa milakaw si Felipe. Niadtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal ug tesorero ni Candace, rayna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios ug sa iyang pagpauli nagsakay karwahe. Nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, adtua ug abay ang karwahe. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug hidunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Unya nangutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kun walay motudlo kanako? Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, sama sa nating karnero nga dili gayud motingog samtang alutan.
Wala siya'y gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hostesya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta niining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon ulain ba? Busa gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita, mahitungod kang Hesus, sugod gayud niining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig, ug ang opisyal miingon, ani may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa gipahunong sa opisyal ang karwahe, ug silang duha nanaog ug miubog sa tubig, ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila sa tubig, ang Espiritu Santo sa Ginoo misakmit kang Felipe, ug wala na siya ikita sa opisyal. Apan ang opisyal miadto sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Daygan ninyo ang atong Dios, kamong katawhan. Isingit sa makusog ang iyang kadaykanan. Iyang gihatagan ug kinabuhi ang atong mga kalag, ug wala niya itugot nga ang atong mga tigil madakitan. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pamatia karon kamong tanan nga mahadlokon sa Dios. Samtang akong itugan ang iyang gibuhat, alang kanako. Sa pagpangamuyo nako kaniya, diha sa mga pulong. Ang pagdaig diha sa tumoy sa akong dila. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Daygan
sa iyang kalooban. Ang tibok kalibutan, musinggit unta sa kalipan, ngadto sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan o makakaton gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan, siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nagikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nagikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagtugkad sa kamatuoran sa pamaagis Ginoo dili gyud dali natong masabtan o matugkad. Gani di gyud matugkad, pero gihangyo gyud ta ni Kristo nga motuo. Kanang pagtuo mga igsuon, dili na siya mangayo o kompleto nga kaning explanation or pagpatinaw. Basta motuo gani ka, dili na gyud ka mangayo pa og daghang pagpatinaw. Ang imo ra yung pangayoon, kinsay nagsulti ani. Ana ra. Gilingay mong tupad ing na musunod gyud ka sa gisultis Ginoo. Mangutan-aw. Si Maria, mahal nga Birhen Maria, ang iya ra yung gisiguro kinsa may gasulti. Ningon ang Ginoo nya pinaagi sa Espiritu Santo mamabdos ka. Ingon dayos Maria, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong,
Wa na'y daghang mga argumento. Dili na yung unya. Wa na. Ditso dayon. Si San Jose sad, ingon siya, lakaw lagi yung tako kay namabdos man ang akong pangasaunon, nawapa man na ako mahilabti. Ingon sad ang anghel, anak man na sa Ginoo, ang Espiritu Santo may nakapamabdos ana. Pagmata ni Jose, wala, sige, reklamo, balik lang sa dayon. Wa na yun sa man, di, kanusa man, di man agi ang Espiritu Santo. Wa na. Ayaw na ana, specific. Kay, mutuo ta o kinsay gasulti. Mutuo ba mo nga kining gasulti karon kining gawali musulti ni sa tinuod na panginahanglan sa atong parokya? Unsa maroy panginahanglan sa atong parokya? Mupalit mo raffle tickets. Onya gawas nga mupalit, mamaligya pagyod. Ana, nya ni sunod mo ana. Jutay kaya. Pila pa atong halin ron? 4,501 pa ang atong halin. Atong pakpakan ang namalit. Salamat kayo. Nya napagiuban bisag hangtod karon mangutana lang yapon unsaon pagpalit mo takes lang yapon abot na minaw baka na sila sa akong wali sige man tagpasabot din pero sige lang ato lang sa ning balik-balikon mayngon pagid unsaon pagpalit pader sayon na kay na diha sa atong opisina o dinhis gawas nya naa say na maligya og mga tickets karon basta ang ticket na alay tatak sa atong silyo dinhi sa luyo sa ticket na itatak sa silyo kana genuine na niya. Ang ikaduhang tanaw ninyo ang namaligya kasaligan bagnaong wa gani kay salig ay gidpalit labi na gyud di nimo kaila nya dili kayo aktibo dinhi sa simbahan or connected sa mga aktibo dinhi simbahan kana gyud siguro nya pwede sa na i-direct ninyo sa atong bank accounts, GCash accounts, kwarta padala. Nya tanawan ning atong screen kay niya dinhi ang mga ngan nga inyong padadaan, ni asad ang mga account numbers, ni asad ang mga contact numbers. Kanilang gid maoy kanang kontaka maoy padadi. Ana okay na kay na. Dili jud ka masaag. Unya i-message dayon ko or i-message ang kaning ang mga ngan dinhi nga naay contact number aron imong sultihan nga mao ni ang akong amount gipadala ni aning bangkuha ni aning maong GCash ni as kwarta padala kay ako nang ipalit og ticket raffle ticket unyag magpadala sa kag amount nya wa kay text namo nga ipadala automatic na namong dawaton isip plain donation why corresponding tickets. Nya mga tickets nga imong gi-request, imong gipalit, amo nang picturean, gisuwatas imongan before na mo putlon ang iyang stub, amo nang picturean ipadani mo. Makita nimo dito imongan naka-attach. Nya i-keep lang na kay basin og mao na mabunutan at least na kay proof na ikaw gyud mo tag-iya ana ra ha. Nya kini mao ni ang kamatuoran nga nanginahanglan taron og mga buyers sa raffle tickets. Nya unsa man nato na paghimo mamaligya og mamalit. Tagpila mang ticket? Tag 200. Inkadakua sa dana pa dire. Sagdi lang kay kada ninyo palit naa maginay premyo nga siguro. Og ang sigurong premyo mao ang grasya sa Dios. Iyan na nang gisaadaan. Nga ikaduhang premyo kung makadaog mo sa atong mga prizes. Na naman as ticket naka-attach naman Tanawa lang sa atong ticket nga ato sang kanunay i-flash dinhi naa dihang mga premyo. Mga igsoon, ang kamatuoran maura gyud ang gikan sa pulong sa Ginoo.
ug ang tanan nga mga tao nga nagsulti ginamit ang pulong sa Ginoo nagpuyo sa kamatuoran. Muna dinhi sa atong unang pagbasa, minaw ba mo sa unang pagbasa? Sa may gisgutan dito, ang usa ka tawo nga nangita sa kamatuoran, nagbasa-basa siya. Wa man siya kasabot sa kinsa man ni. Ang Espiritu Santo, basta kana bitang tawo nga mangayo na sa lamdag, wa man to siya magsaba-saba, katong yunok ko, igo ra man siyang nagbasa niya, nakaingon siya ba, kinsa ka nino? Kinsa kay gipasabot aning propeta? Ang Ginoo di ay maminaw di na nato kung mangutana na ta kadamang musugod na tabag tugkad sa kamatuoran. Ang Ginoo magpadaday na siya tawo nga makapatinaw. Iya gitang tagbaon basta mangita tas kamatuoran. Labaw na gyud mangita tas kamatuoran sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Ngilingay mong tupad ing na nangita ka Ginoo dito sa inyong balay. Nangita ka Ginoo o nangita ka kwarta. Kay kasagaran na ba nato ang atong pangitaon kwarta. Kwarta. Pangita Ginoo na kay sakit. Pangitag Ginoo diha sa imong sakit. Ayaw pangitag kaayuhan. Kay ako mo advise ko na kanang magpahiling dinhi. Nako ay gid mo padaan ng tukmod sa imong hunahuna nga ug naay sakit healing dayoy pangitaon. Pangitao sa Ginoo nganong naa man kay sakit. Pangitao sa ang pulong sa Ginoo. Unsa may purpose niya nga gialaw man niya nga masakit ka. Ana ba? Nya inig pangutana nimo anas Ginoo ug mao na nay imong ipangutana Ginoo ayuha ko, Ginoo ayuha ko. Ayaw usa pangutana usa ngano man Lord nga taas man kay ning akong diabetes. Ngayon Ginoo purti man sa nimo ka masinupakon, sige man sa kag inom anang soft drinks, sige man sa kag kaon anang mga tamis. Nya gisultihan na biyakas doktor nga ihunong na. Nya musupak man gyud ka mao nang nitaas ang imo nang pagkamasinupakon. Nya ayohon ti ka karon. Nya mukaon na sa kag maayo. Di mo balik na sana siya. Oh, inaana ba? Di ana ka makasabot, disiplina di ay ang akong kuwang. Ana, nangabit rong imong bana, orang imong asawa, nangabit. Ayaw ditsog hasmag na, Ginoo usba in taon siya, Ginoo in taon, tarunga ang iyang panghuna-huna, nga makaamgo na siya. Ayaw, pangitao sa Ginoo anang maong kaso, ngano man Lord, nga nangabit ba ni siya? Basig mo tubag ang Ginoo, kapila man nimo siya giwakli. Kapila siya ni hangyo nimo nga mag labing-labing mo nya imong giwakli. Ning ka kadaghan sa mao na to may dili mangwakli. Di ni tabok. Imo manghihinginlan. Di ni balhin ngadto sa dili manghingilin. Nya karon mangutana ka. Aron akong usbo ng iyang hunahuna, mo balik siya sa inyo. Imo na sang yaw-yawan, imo na sang iwakli. Mao ra gyapon mo balik ra gyapon na. Di ba? Ito bag. Sa dihang nakasabot ang yunoko, kadto dining Hesus nga gipatay. Siya mao na siya. So bitaw mao gisulti diri. Nya unsa may akong buhaton? Isa na banhaw biya to. Nya karon makapapas to sa sala. Pinaagis bunyag sa iyang ngalan og sa tubig og sa Espiritu Santo. Niingon na yun ako, bunyagi ko para dili na ko mabalik sa akong pagkapagano. Gibunyagan dayon siya. Pasabot, iyan ang gidawat ang kamatuoran. Kita ra ba dayon tagpundok na anagani healing mass, quotation ba, healing mass, hala yun, daan ang mga wheelchair, mga kuan kanang na nagkimpang-kimpang, mayo man na, wag problema, kay mao sa nagibuhat sa mga tao panahon ni Hesus. Pero
kadto mga taong giayo ni Hesus, mga buta, mga amang, mga bakol, mga sanlahon. Uy, ang uban ato ni apil og ingon nga ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross. Kadto mga tao nga sigig sunod niya iyang gipakaon atong pan nga 5 ka pan niya nakabusog sa 5,000. Maora sa kasigig siya agit ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross. Sa ato pa ang ilang hiling nga gipangayo kotobra sa physical, wa makatugkad sa ilang kasing-kasing. Okay, lingay mong tupad. Ing naway sakit imong heart. Nakana imong heart ba? Way sakit. Oh, ang dagko kayong sakit sa atong kasing-kasing kanang garbo. So way giila ana bisag pari, bisag obispo, santo papa, mga igo ana, labaw na mga congressman, mga senador, mga politisyan, igo anang garbo. Bisan pag wa na sila sakit kay naata ng maintenance, naata ng check-up, naata ng exercise, pero ang kasing-kasing mga dunot kaayo tungod sa garbo. Kanang kaulag. Sus, bisag pari ana, manghilabot yun, manghilabot. Maamong pastang madri usahay. Mga sakristan, mga youth, ana, asos. Mao na reporting kaso sa simbahan. Kamatuoran sa ni karon nagiatubang sa simbahan. Nga porting daghanang kaso karon kay gipangkihan na kaming mga pari. Sad to say. Ngano man, kay ang kasing-kasing gisudlan og sakit kanang lust, kanang kahakog ba kana bang murag ang kuno ni mutanan mao na roy gibati nga igo gyud kayo ang ato mga politicians hasta kita dinhi nga igo ta apil sa mga pari kanang hakog sa kwarta, hakog sa gahom, hakog sa ilang mga properties. Di gyud ka mao mo paambit. Ako dinhi sige ko gwali. Dili nato tindahan ang kilid sa karsada. Dili lang ni para sa atong parokya, tibuok ning kalibutan, tibuok labi na Pilipinas. Hangyo gyud ko kutob sa nakabati, ayaw gyud tindahi ang kilid sa karsada. Iirog yun. Aron ang mamalit ninyo dili magtungtong sa karsada kay basin unyag maligsa na anang mga kusog mo padagan labi na kanang nakasuyok. Pila naman kabok na nga kuan ana. Pero anha gyud maninda sa kilid sa karsada kay inukno gyud sa mga taong naglakaw sa karsada ang ilang tinda aron mahalin. Muadto man ginang tao, mo tabok man ginaangadto nimo kun hain ka maninda. Basta maayo lang ang imong tinda, iyang gikinahanglan. Kana sa akong giingon, ayaw parkingi ang atong karsada. Ana makita des atubangan simbahan, naidako kay no parking. Hala, inukno yung ilang sakyanan diha anang no parking. Nindot ra ba kay mga sakyanan sa ato pa nindot sa na silang trabaho, mga dignified persons, pero di kakita og dili ka maong mutuman sa no parking. Dili ilang property, ilang parkingan, naa pa gyud no parking. Nda. Nganong ingon ana man kay gisudlan gyapon sa sakit nga kahakog. Unya kusog kay na sila mulinya kun dunay healing mass. Labi na yung nanan na sila yung mga sakit. Hala, pahil. Kay na ako'y high blood, kay na ako'y heart failure, na ako'y migraine, di ko katog, na ako'y insomnia. Hala, pahil dito. Ang pari sad, or kinsa mga tao di ang mga healer na i-gift sa healing. Hala, healing sad. Ana, sagit-sagit sa dito, magtangtang sa dito. O niya, di ka mo follow sa no parking. Nga naman, ang wa niya gipahil ang iyang kasing-kasing. Hasta pagani ang healer usahay, sinahon sa gaayo. Dali kayong masina sa lain sad nga mga healers. Nya magdinautay dayon, no? Oh, na usahay. Ay na lang ta.
Muna mag-away na, doon ako'y mga followers, tuwasan sila yung mga followers, hala, mag-away na, way kalainan sa mga politicians, mag-away sa kinsagyo'y dumadaog, panahos eleksyon, kinsay sikat-sikat sa mga tao, hala, dauton daybayo, dauton. Kanang hiring-hiring dia sa Committee on Justice sa kuan, sa atong House of Representatives. Sus, pakauwaw lang. Sa ako bang tanaw ba? In my opinion, pakauwaw lang. Nga naman, di man ta mga bugo, nga di ta kasabot kaya nag-eskwela man ta. Nya, kana na lang yung ilang mga argumento diha, ang di na to masabtan, nga panaot ra gyud na siya. Panaot sa ilang kontra sa politika. Nganong dig i-welcome lang na nimong imong kaatbang sa politika, ni ang tao mo ipahukmon, wa na ta magkinahanglan na ng impeachment kay di gyud sad wa gyud mga tao rong gadiman na i-impeach ang vice presidente. Pero naay mga tao nga nidiman nga ibalik ang hearing og pagsuta kinsa ginangawat adtong flood control budget nga trillions, kinsay nangawat niya ng atong mga gold reserve nga gipamaligya nga billion say halin, hain atong maharlikapan nga almost 500 billion, kadtong mga unprogrammed funds nga almost 8 billion nga gi-expose sa atong mga katawhan, kadtong mga malita-malitang kwarta nga gi-expose ni Saldico og sa 18 ka Marines og ni Gutesa, hain man to. Kadtoy atong pangitaon kay naa gitoy ebidensya. Karon claim lang ang usa kana iyang salin. Maura na iyang gideclare ang iya ditong record sa AMLAC maoning niya. Katawanan kay ba? Nya may gani kay naa say mga congressmen nga kamao sa gyud kayo mo explain nga kanang atong layman's term. Didto na nun ko kasabot. Salamat sa mga congressmen nga ning explain ato. At tagaan tala mo sample ha. AMLAC, anti-money laundering. Unsa nang si committee si man AMLAC, anti-money laundering council. Ako lang example lang ni siya ha. Sa record sa AMLAC nga gihisgutan nila, doon ay certain period nga gihisgutan nila nga ang record sa AMLAC sa transaction sa bank accounts ni Vice Presidente Sara og sa iyang ting itong bana niabot og 3.8 billion ang total dito nga di question murag ba kanang under ba sa kanang murag questionable ba murag sa nga nanong tawag ana kaning kadudahan nga transaction kanang mosobra sa 500,000 ning total kuno og 3.8 billion. Pero ang gideclare kuno sa salin ni Sara for this particular period, naara kuno mga 8 million, 8 billion ba to? Basta gamay ra. So kana kunong diferensya, mao kuno na ang undeclared wealth. Mo'y ako nasabtan ha, basig bugo ra gyud kay ko. Karon gipangutana sa congressman ang AMLAC insya giunsa man na pag-come up kanang 3.8 billion. Insya adding up all transactions. Mo'y akong nasabtan nga kung pananglitan na ay musod nga 1 million. 1 million to, one transaction. Nya, mo spend sad mo withdraw sad si BP Sara sa iyang account og 1 million. Iyang ibayad. Pila na? 2 million na kuno na. Nya nanasay mo bayad og kay nagnama sila business. Nanasay mo bayad og 500,000. 500,000. Mahimo na ng
2.5 million. Nya, nanasan sila gibayran nga 500,000. Amahimo na ng 3 million, and so on and so forth. Sa to pa, total day na sa musod o mugawas. Pero ang actual nga kwarta diha, wala kahibawag pila. So basig katurang 8 million. Maura to'y kwarta nga tinuod yun nilang ginansya. So murag ilad-ilad ba? Nya, butangan dayon naay mga hidden wealth. Nya, butangan dayong suporta sa usa ka witness nga gikan na sa mga daotang tao. Kadtong mga D-lords. Gikan kuno didto. Kay nidawat na siyang mga suborno gikas mga D-lords. Oh. Mauna nga dako kay na iyang kwarta nya wa gi-declare sa iyang salin, mauna angay siyang pinalayson, angay siyang i-impeach kay wa niya gi-declare ang iyang tinuod nga kwarta nga 3.8 billion. Anya ang 3.8 billion mao man dito ang total sa transaction nga musud gawas, wa gi siguro alkansi pa siya ato. So wa gi say actual nga cash, wa say actual nga profit. Ingon ana kay kanang amlak mo question gyud na sila basta naa kay ipasod si mong account nga sobras 500,000 ug naa sa kay withdrawon nga sobras 500,000 questionon sa na niya ang ilang gipresentar dito ang total nga questionable nga transactions. Kana bang makapa-alarm nila ba ang total, dili ang total nga asset or cash amount nga na-save sa maong tao, maong client nga mao si BP Sara. Mao na akong simple nga nasabtan ug nakaingon ko nganong giingon ani nila pag-present para lang gyud pagdaot. Unyag nagan mo sulti nga kanang murag i-explain og mayo, sigihan dayo ayaw, di na pwede. Pero sila gani mo explain, pwede. Muna say lawyer nga niingon kaning atong gibuhat or kanang gibuhat sa Committee on Justice, trial na. Nya wa sila ana, dili sila supposed to be mo trial, mo verify lang sila sa ebidensya nga gipresentar. Mo tong niingon tong usa ka lawyer nga congressman, wa may kaning salin, wa man ni ma-appeal sa original nga attachment sa ebidensya. Nganong kita may nangitag ebidensya sa iyang salin nga wa man ni butang og ebidensya sa original complaint, unsa may atong analyson nga kita naman hinoy nangitag ebidensya sa anomalya sa iyang salin nga wa man ni gibutang dito kay mayon ta kuno to ang sakto unta kuno ato moingon unta kuno ang impeachment complaint atong original impeachment complaint nga gipresentar nga questionable ang iyang salin kay dunay figure nga 3.8 billion nga wa ma-explain. Ana unta to kay para ilang verifyon ang 3.8 billion pero wa man na ma-appeal sa ebidensya nya karon ila naman ang gidig up. Di sa ato pa, matod pa itong maong lawyer, sa nga na to siya, si anak mong tingin itong Senador Marcolita. Oh, matod pa niya, lain na sad na unta nga impeachment complaint. Nya sunod tuig na na-file. Nya kay ato mang gi-entertain karon, basig mateknikal ta. Kay di man ta allowed ana. Unsay tubag ni kanang sana Luistro nga mo'y ilang chair dito, Committee on Justice, ingon din siya nga, only the Supreme Court can make decision. Yan, ingon si Marcolita, maupit daw, isa, sige, ipasaka lang ng imong complaint ngadto sa Supreme Court. Yan, ingon sa Des Marcolita, dili tingali ako, pero doon ay laing mga tao mapasaka, ana. Yan, kuan na lang sila. Ana-ana na lang silang naong. Kay klaro, mangyog kaayo nga, ang ilang gibuhat, dili nagyod subay sa kamatuoran nga gihatag kanila. Muna si Jesus niingon siya diri, ang muari kanako kadto ra gyung nituo sa akong amahan. O giunsa man ta pagtudlo sa amahan, pinaagi sa iyang pulong nga gisulti usab sa mga propeta
gisulti karon sa atong Biblia o gisulti sa Espiritu Santo dinhi kanato. Nya kay ang pulong ros Ginoo niingon man nga palit og raffle ticket. Oo, narani mo mutuo ka. Nya matud pa ni Kristo, mutuo ka. Ako gyud kang tagaag kinabuhing way katapusan. Pero digi ka mutuo. Bahala ka sa buhay mo. So ang mutuo, mutindog. Ang di mutuo, lingkod lang. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios sa iyang kamanggihatagon o kamaluluyon. Masaligon kitang moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios, tapos na alimahan pinaagi sa santos nga Eukaristiya, magkahiusa sa paglahutay sa ilang pagpuyo diha sa pagtuo ug sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga pinaagi sa takos nga pagdawat sa santos nga Eukaristiya, mapalad man nato ang atong paghigugma sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga dili unta kita mapakya sa pagpaambit sa atong yutan-ong pan ngadto sa mga nanginahanglan, sa ingon mahimo kitang sama kang Kristo nga nagmanggihatagon sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nagmasakiton sa hunahuna ug sa lawas, malig-on pinaagi sa ilang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo diha sa santos nga Eukaristiya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makaambit sa langit nung bangkiti nga gisaad sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihanan, ang panumbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalaman sa kalag
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa og halangdon nga pagka-Dios, pinaagi sa santos nga sakripisyo sa misa, itugot nga sama nga nahibalo kami sa imong kamatuoran, sa ingon mahuptan unta kininamo, pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, og diha sa imong atubangan, nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban, si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo nga among Papa,
ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maymong nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsunay, tinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sab kani. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, Diyos, nagaulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing mo. Wala na gayon, ako'y ipaabot, nga lain ang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nagipamot ko, ang gugma kong kapos sihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahirayo. Ako sa hugot na gano'n, nga na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagaulat, kanunggo ng imong pagtawag. Kanimo, Diyos, nagaulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing mo. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain bang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nagipamot ko, ang gugma kong kapusi hatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahirayo. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuanguron ang imong mga tao og himua nga ang imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang unta gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Apan molig-on ra ni siya kon motuo kita sa iyang pulong og dili magsigi og pangitag katinawan. Salamat sa nituo nga ang atong raffle tickets makatabang sa simbahan og namalit. So 4,500 na ang atong halin ka tickets nya naasad tay mga one-stop challenge nga 25 na ka challenges nya 4 ang narimit, 21 ang wapa marimit. So pakpakan na tog usab ang namalit na tog ticket nya padayon mong pangawhag sa ato mga nagpuyo-puyo nga magpakasal o kadto mga konpermahanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manaaw sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.